Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Sir Leon! Greg! Sir! Greg! Ikaw ba yun ay tinood? Sir Leon? Sir? Usa man ay kita buwa? Lingkod, Greg. Karong sultihi ko. Unsa ang nahitabo? Nakagawas ka yun di ay? Karong sultihi ko nga no nakagawas ka man nga wa matiwas ang imong sentensya. Tawag og mga tao din sa ospital, doktor. Nurse, dali aring pasyente. Ikarga niyo sa stretcher. Sa emergency room. Dali. Ikaw, Jonas. Ikay, doktor. At lima na siya. Niya pa kuyugon ko nimo? Sa may mo na ako dito. Usbon ako, Jonas. Grabing pagka-overdose yan. Daghan ng mga kaso nga sama kang yan nga lisod tabangan. Kadaghana nila, patay gyud. Ang imong gisigya-giyaw-yaw diya, imo pang gisunod atong imong pasyente may nahimo kaunta. Nagpahipaw lang ko nimong daan nga buhato nako ug paningkamutan nako nga matabang pa siya na. Di ba giingnan ta naman ka, ha? Nga dito pa sa amo nga kung di siya matabang o di matabang, kung mamatay o mamatay. Na problema ka, doktor? Nagpahipaw lang ko unsa ka grabe sa krisis ni Yena. Okay. Pahinomduman sa ka. Murag sayon ra ko nimo da. Basig nalimot ka, kinsa ko. Wa ko malimot. Anak ka ni Leon Romano. Gamay na kay kuwang. Masuhon ko na ginunta ang iyang tangkog sa kuko mo. Kung mamatay ka siya na. O ilubong. Nga naman deton. Imong gamuson si Yena? O dili ba? Kung mamatay ka ba? Ilubong lagi. Si Dudong Maxilong? Ang lieutenant ang kanianto? Colonel na karon? Abi na ko namatay na. Buhi pa di ay. Nagbaso na ko skibuhat ako ni Greg. Lakip si Dudong Maxilong na apilsab sa akong kadautan kanianto. Baktol pa niya. Naagihapon ko na siya karon sa gobyerno. Siya di ay ang mitabang nimo aron makagawas kas bilangguan. Sa ako paggawas, wala ko mahibaw kung hain siya, kinawa lang siya, o kung nahibaw kung hain paingon. Dawagtang na siya. Nahibaw ko, Greg. Nagsige kang ling-ilingi sa palibot. Nahibaw ko. Nangita ka sa imong anak. Nangita ka ni Yena. Kumusta ang akong mahal nga anak, Sir Leon? Kumusta siya na? Gusto kong makita na ang akong anak. Salamat kayo mo, Sir Leon. Hain sab si Jonas. Gusto kong pasalamatan usab si Jonas. Grabe gid kaayo mong amahan og anak. Maayo kay mo. Greg, ligo na lang ang imong kaugalingon. Ha? May naitabo ni Gina, Sir Leon? Kaming tanan din nakalitan sa nahitabo. Sinito mo sa akong anak, Sir. Tuwa sa ospital karon si Yena. May sakit ang akong anak. Kalit kayo, Greg. Kalit kayo ang hitabo. Tawgon ako ang doktor. Tikoy.
Monitora perme ang beating sa iyang kasing-kasing na nurse. Yes, Doc. Tubagon ko na nawag. Leon, Doktor, gati mo na ako si Yena, Leon. dili ka na mao'y importante na ako, doktor. Ang importante nga maminaw ka sa akong isulti karon nimo. Unsay imong isulti, Leon. Maminaw ko. Paminaw, ingon ini ang nahitabo ni Yena. O mao kini nahitabo ni Yena. Giatake sa kasing-kasing si Yena, doktor. Mao kanay imong findings. Ug maoy rason nga giras nato sa ospital si Yena. Wag tangon nimo ang tinuod nga ang drugas mao'y hinungdan. Naminaw ka ba nako, doktor? May sakit sa kasing-kasing si Yena. Maura ka na yung ipatuo. Bye. Niya, Sir Leon, bay. Greg? Sir Leon, Atiman paghihapon si Yena sa doktor. unsay sakit sa akong anak, Sir Leon? Unsa, Sir Leon? Dali mo, Greg. Naibaw ko si Mugibati kay pulos ta amahan. Kaming tanan. Balikon ako, nagkalitan gyud sa nahitabo ni Yena. Unsa ka serious ang kahimtang sa akong anak, Sir Leon? Ato nang may bawaan karon. Magigsulti na yung tas Dr. Greg. Kalma lang, ha? Mauna na yung kwarto, ha? Jonas? Jonas? Ngano? Hilag si Jonas. Ano sa manag akong anak tikoy? Sa manita mo niya na, Sir Leon? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!